Ang Lapu-lapu City adunay 30 ka mga PUM kon persons under monitoring. Samtang usa ka Chinese hotel sa Dakbayan ang gitanyag nga himong isolation facility sa mga PUM. Siluan Mirondina sa report. Sukad niya itong Pebrero 3 hangtod Pebrero 10, adunay 23 ka mga PUM kon persons under monitoring ang dakbayan sa Lapu-lapu. Sagad kanila, nag-layover lang sa Hong Kong, gikan sa nagkadiang mga nasod. Nadugangan kini, ug laing 7 dihang gisugda na paglakip sa temporary travel ban ang Taiwan ni atong Lunes sa gabi. Ang kaning 30 na distributed mani sa lain-lain namong barangay. Doon kada barangay naman may barangay health emergency response team. So kani sila nga team, sila mo ini follow up sa mga PUM nato nga naa sila karon diri sa Lapu-lapu City. Gitataw hinuon sa City Health Officer nga regular nga gimonitor ang ilang panglawas ug way ni usa kanila ang nakitaan og sintomas sa COVID-19. Makatambag man po ng ankle bracelet no kay murag sort of tracker man na siya. Pero at this moment kay nga mga PUM kana gay mag-cooperative man ni sunod man gyud sila nagpa-house quarantine. Samtang gipahibaw ni Lapu-lapu City Mayor John Ahong Chan nga mitanyag ang management sa usa ka Chinese hotel sa Barangay Agos nga gamito ng ilang hotel isip isolation facility alang sa mga persons under monitoring. Ang naasoing hotel adunay 60 ka mga beds apan sa pagkakaron way ni usa ka PUM ang gisulod sa naasoing facility. Na goal sa kay mingaw kuno iyang hotel kay wanay Chinese na nisod. So, yang gi-offer, na yung mga person under monitoring, pwede adto sa iyang hotel. Apan gibutyag sa mayor, nga mihangi usab ang management sa mga hotel nga unta tugutan ng ilang mga pugo workers nga makasulod sa nasod ilabi na sa Lapu-lapu ug andam silang magpa-quarantine aron lang masiguro nga luwas sila gikan sa COVID-19. Nag-offer sila na pwede gamiton ang iyang hotel for person under monitoring. Ihala po itong side strip po ng hangyo na pwede ba na pwede ang Chinese na nagtrabaho lang, katulang nagtrabaho sa online gaming, no? Dili ang katong mga tourist gid na magsuroy-suroy. Katulang mga worker nga gikan na diri nga nagtrabaho. Mara iyang niuli atong Chinese New Year. Gipasabot hinuon sa mayor nga igo lang silang misubay sa gipatumang temporary travel ban sa presidente. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.